Ang giiling sa dujan, times 2. Dapat pese, siyarog, mabugto ng pisi, na. Let's take our time tonight, girl. Ano yung gigasan nito nga? Gikan mo bahay nagilis. Pangalag pa sa ilo. Pangalag pa sa ilo na Ano lagi nang kalit magkapangaway. Sorry sa pami. Ketawa ko. Sniper na! Sabi gipakaon ni Dulan. Ikaw salat! Ipakaon ni mo buongon. Yang pag-ibig mo, tututol ba ako? Yung gastuhan mo sa pagkakamalihan, minahan mo ako. Pero kani kanta. Narian kuya. Sige. Ang tamadyanan ka sa Diyos, ikan po mamighala kang kamatayan. Abot ko dari sa ilahang unang office. Katong kolorop pero karon kay na wire rope. Parang lingkuran ate floor. Di apa si Tribors? Si Koy. Mas bagyo na sa masapaw. Ay, hangin dani. Bugnaw hangin. Sa ako kita dari kuan. Tungkol sa na. Nahan. Huy, nanay. Namay dari matuganay kay kananay ari sila. Naamara kong na stage. Ang giiling sa dujan, times 2. Na dapat pese, siyarog, mabugto ng pisi, na. Diyan, tada! Salamat. Sa katong ipulihan kay ni buto pagtug na nagadto sa ako. Di na dyan sako. Ano sa sponsor? Yeah, doon ay kabuo. Hala, Times 2. halap tiri da kana kag bayron nang dara tiri. Pink pa na, katirin. Yeah! Ang kay barato raman. Ano may sponsor na do yan, hindi na jud sa ako nga gitahi. Tag 99 raman ko na yung palit. Basta kabuo. Kato sa akong kumprahanan. Baka barato mo kung may palit. Sana. Salamat sa mga pagkumangkon ko. Sana all na sponsor nga do yan. Yay! Di na dyan kumubuto na ni. Kasi nagpahilot ko. Nagana kong piang ko. Ang piang ko sa kakilometro! What? Dari siliko, dari skoros. Pero kira kay nakadapog ko buwak gabi. Buwak na bagjang. Hala, halaban. Bagjang nga pink, color, ay violet. Violet ang isang steam. Lami, maharapan. Ba? Sabi tao, bagjang nga violet ang ganda ko. 100 na ang palit. Tapos ang pilotan. Sa Sa arli padang mama kayong gidan ang buwak. Pero po isang kalipay, buwak. Sana all bagjang. Itao din ang onza. Alagi yun sa manani mo, purame. ako kalakaw, hamay igasan ni mo. Kadung pagkita mo lakaw, mga doon nagasa.
Mga pasaylo. Mga pasaylo na Ano lagi nang kalit magkapangaway? Turi pa po kami. Nga naman, gisuungan? Kaanda rin, ang ulian. Kani vitamins na ni. Vitamins Sige, na ni. balik. Ano mga day? Pahid day, pahid sipon day, pahid. Ay, yun yung sipon. Katawa ko. Ay, may mani ka vitamin C man eh. Uron. Ganun sa manani mo purame. Mga doon na lagi gasang wako kalakaw. Ay, pirna! Sabi kita kain ito na. Kalakaw salad. Di pa kaon ni mo buongon. Ah, Bawal man na ni dyan. Mga doon na magasang wako kalakaw. Ay, pinag-cake katong cake ba na ako? Palabi cake. Chocolate. Pagpalabi. O, chocolate ha. Hindi mahipir. Ano, mga pasagod. Ano lagi natin dyan? oy naman lay kay kwarta day na, daghang kwarta day. Something Mickey Mouse na ba na? Mga na. Okay, matun ako. Muna yun. Bye-bye. Ang ka na nga ka pasaylo. Okay, kita ka na kang... Kalong. Matun ako na yun. Ang buta ng tita oh. Ang ka nagasa ni Uli. Mga dumagasang po ito kalakaw. Nga pala, bring house. Tagyo na usa. Ayan guys. Swerte ng kasal. Mga amigo. Bye-bye, Day. Ano lagi palabig ka ang cake lagi? Hindi, naka-cake na. Naka-cake sa salad. Salad, bawal na niya mga tamis. Kalit na mamugmo na ita mamugmo ra kalit sa kinsa ray kontra kun. Basta ma hyper. Nanay, ako nang gikunta sa nanay. Si nanay ganin lagi wrestling. Delikado lagi ni. Bye-bye. Bye-bye. Lapun kay manukos ko kay. Bye-bye purame. Bye. Pagdagputos ha. Antay ka. Adun na po kay ko maana pud dito na. Wa kakita gahapon hakbong ko. Bye-bye purame. Purame wine apante. Unsa day? Kita day. Ala, ginuo pa ni. I love you. Malibing rin naman mamay kalab man ang mamay sa kanyo. Tara sila guys, manukos to. Makalimpi. Makasulat to. Namo ra ba to? Mabuti ticket para makakaon ka. Agi mo silupin gandam na Pag ni. sa kubag. Inda. Ako ba may maaga para daghan suot? Kanang usa ka kuan ha paa mo isudle. Isod. Wala yung problema. Wala kay problema dai. Ning balik basta ta pura may magsorry ka na naman ha. Ano na pag nagikip dagan ha. Dili ha so saglipon din taw no gag no iPhone. Ay, di man guong ukik ha. Ugon sa ibahin maura ha kay ra di madaot. Ikot na guong salad. Ano kaliwat titita diri tong kaban ha. Agoy si Tita Tere tong kaban. Binutan dai ha. Nagsasahan ni ko. Bye. You later. Bye. Manukos ako kay tutas among suwa. Palitan gyud ang among suwa. Eh, magdagan nga floor ha. Yan na dako sa. Suwa, floor. Bala ka. Dil, floor. Selection. Doon ka buok. Apilig daunggan kana na sagol bungog. DL kana na. Way hingo ko. Pata na para ripa ah. Di ko makagatas. Iligaya Doon sana. ko. Pili ng iba. Akong ang langit mo. Kayang pag-ibig na. Puputol ba ako? Yung gastuhan mo. Sapat na ang buhay. Minahal mo ako. Iligaya ka. Pili ng iba. Kusga. Akong ang langit mo. Kayang pag-ibig na. Puputol ba ako? Hindi ko makanta po dyan. Ha? Diro makamkanta. Ha? Diro kani kanta. Narian kuya. Oh, sige. Santa Maria na ka sa Diyos, ikaw po mamigdala kang tumatayan.
Kata na po sa kakanta. Ang sarap to? Kailangan ba bang ko ay? Oh, sige. Kailangan ba bang ako ay? Kailangan pa ba Ako ay. na mahal? Mahal kita at wala nang iba. Basta mo makikita. Sa aking mga mata. Hindi na, di na ko kuya. Sige po. Di na ko. So, oras na po pag-shout out sa atong mga solid fans, solid supporters sa ang Junjun's TV. Yes, unang-una, mega shout out Nemo Eugene Sahol. Yes. Is always watching here at Caloocan City. Yes, thank you so much Eugene Sahol from Caloocan City. Sunod, mega shout out kan Nemo Mary Grace Smith Hamboy. Hi sa inyong upat, love you guys. Yes, love you too Ma'am Mary Grace. And mega shout out kay Emilia Lamasares. Hello Idol Junjun TV, arang makawa jud ka sa kalaay. Pa shout out sa Sandingan Bohol from here Tanay Rizal. Okay, from Sandingan Bohol. Taga Sandingan Loon Bohol nga to aron sa Tanay Rizal si Emilia Lamasares. She's originally from Sandingan Loon Bohol. Mega shout out kay Jane Alcosiba. He's like, keep vlogging Sir Junjun. Oh yes, always. Salamat. And another mega shout out kay Phoebe Gomez. He's like, mamuot jud ko nimo Junjun, makawa problema imo katawa. Tinuod jud ingon para mi na makatakod imo katawa. Oh yes. Mega shout out kay Ryan Rex Next Vlog. And ang saya nyo. Oh yes. Mega shout out. Another shout out to mega shout out kay Hector Tubis. Mag-uban ang tamong tulo ni Mayor para aligre kaadyo, para muot kadyo mo ba makakatawa gajud ko magtanaw ninyo. Oh yes. Another shout out, mega shout out kay Sarah Heart. I-appeal ko sa imo dughan dyan bahay aho nakanggisab imo bay ako pod ba dyan maguwat ko ha, salamat. Okay, ako nang na bisita imong bay, napo kabukong gidugang. Yes, napo kabuok bay akong gidugang sa imong bay. Thank you so much. Another mega shout out kay Obreta. Gandang share mo friend. Oh yes. Another shout out, mega shout out kay Roger Kinlog Sr. Sa panas na kolno kanang gitambayan ninyo nga murag pantalan. Oh, manag kanang katungtugpahanan sa idro sa una. Another shout out, mega shout out kay Buddy Vloggers. Hello Buddy, ang ganda view diha. Uy, lami maligo diha Buddy. Yes. Lami ag kaliguan jud dito kay grabe nice kaadto. Dagat. Another shout out, mega shout out kay Aqua Boy. Inzag nice nga lugar. Yes, pinaka nice nga lugar. Mega shout out kay Lady Jules. Pa shout out Sir Junjun, amping mo diha watching from Australia. Love, thank you and God bless you always. Oh yes, mega shout out sa imo Lady Jules from Australia with love. Okay. Mega shout out kay Fred B. He's proud to be andahanon amping mo kanunay. God bless. Mega shout out kay Clara Climacoy. Action ko kabalaka paglatay nimo sa tulay John kay base og mabugto na pod kay oyog man John. God. Oh yes. Mega shout out kay Jusvac Vlog. He's like tinaw dagat diha watching from Quezon City, Metro Manila, patoport po dihe. Oh yes, mega shout out kay Jusvac Vlog, Jusvac Motovlog YouTube channel.
from Quezon City. Out ni siyang igagaw magtagsa nga naa sa Quezon City. Atong suportaan po ang ijahang YouTube channel kay kanang bahin ni sa mga motor-motor. Oh yes. Jusvac Moto Vlog. Mega shout out kay Femia Barrios from Iloilo City. Mega shout out kay Annalie Molar. Mega shout out kay Ataverse Vlog. Another shout out again. Mega shout out kay Jusvac Moto Vlog. Na ako ipadala ni mong action cam. Wow. Katong 4K Ultra Wi-Fi, paliti lang accessories dia. Oh yes, salamat Jusvac Moto Vlog kay. Di na jud magkurog na atong kuan ug mapadana ni mo imong action cam. Thank you so much. Sana all my sponsor. Mega shout out kay Vita Mendez. Sa paginay taon mo diha bag-o pa gi-repair boardwalk. Nga buwasot ka ba na mo sa DNR ana diha. Mega shout out kay Teacher Savina. And mega shout out kay Mama Wele Garcia og sa iyang mga siblings, iyang mga igagaw magtagsa si Litlit og si An-An nga naa sa Laguna. Mega shout out kay Dilnas Vlog. Mega shout out kay Simple Amazing. Mega shout out kay Mariam Tumoleng. Mariam Tumoleng. Mega shout out kay Mariam Tumoleng from Maribohok sa mga Asidelia Clan. Okay. Mega shout out sa mga Asidelia Clan gikan sa Maribohok, Bohol. Yes. So dinhi natapos ang atong vlog rong adlaw. Manginaot ko nga sa kanunay magsuporta or pasalamaton ko kanunay sa inyong pagsuporta sa atong YouTube channel Junjun's TV. Daghang salamat og mayong adlaw ninjon tanan. Bye bye.